Palangga! Asam tong palangga eh. Pati asin, wala na. Unsa man pamuyua eh. Asam tong palangga eh. Mga kubaan, mga kubay. Palangga! Uy, palangga! Ano bang sa mga dira? Uy, palangga, unsa man? Grabe, wala na tayo asin. Nga naman, unsa na problema? Nagluto gani kong tiilo katong puros wala. Nya walay asin dito, luod kayo. Unsa man yung pamuyo ay pati asin wala na. Eh, palit sa ito ka. Oh. Sige, palangga. Palit ako, namang ko sinitsilyo dere. Wow! Kanina ram to sa palangga. Wala pa man niuli. Lain na akong kutob ba. Kinsa man mo? Kinsa me? Di na ka pwede makabalo. Unsa may gikinahanglan ninyo sa kuha? Unsa may yung gikinahanglan sa kuha akong lawas? Kay andam na ko ihatag. Wala! Kwarta mong kinahanglan. Ayahay kayong tamuan eh. Kay dako kay kong kukubambam. Ikaw! Yes, boss. Ganahan ka na niya? What? Dili lang! Ikaw! Ako, boss. Pas lang sa... Pasensya ka. Kay way mo dawat sa imo ah. Tawagi ang iyang partner. Kami, boss. Hello. Dong Pipot! Nasa kamay namin ang iyong asawa! Ha? Daan ko palagi asa location. Gusto ka makabalo kung asa dapit? Nami sa kapihan! Pagdalag 1 million! What? Ay 3 million di ay! Sige. Hulat ako ninyo. Pero taysa, dakuha ba na? Ah, dako gyud! Kay murag dako-dako pa nimong palangga! Ba, dakuha ba inyo na lang na? Ah, pero joke lang, padulong na ko diha. Kailangan dalon na nimo na nga wala kay dalang mga parak. Oh, budula ang pupupir play sa inyo. Ang damo na kong kwarta, ang dama po niyong kaugalingon. Very good! Boss, kuya ojo kay ka ba? Pastil taon niya ha. Kanaray mo ha? Bisan pa maglitsyon manok ta. Bitaw boss, lami magkarni-karni. O boss, balbakwara ko ha, kay bawal kong karne. Pilian pug ka. Buhiin ako ninyo ba? Buhiin ako ninyo. Buhi eh, wa pa ginabot ang 3 million. Buhi daw. Akong tinanugan. Hinog na. Dugay na dyan yung katilaw tao ba? Pero ako, katilaw na. Palangga, ulat ta ako diha. Boss, maabot kita muluwasan eh. Basig mapanuso kong pastil ba? Ah, ay mo kabala ka. Ako inyong kailangan? Si Cardo yarn. Oy, si Cardo Dalekya. Ang kwarta, asa na? Namoy number. Nga naman. Kay Gcash ra na ako. Boss, murag wala ni tinong simusabot. Palangga! Palangga! On my tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet. Makarina. Usa pa! Makrima. Liputan ninyo! Pupo! Ang kaoy. Tindog na! Dagan! Napay patambling-tambling, no? Nagtuo kang mapatay minimo. Ulul! Boss, okay lang di ako og pastil. Basta kay mawala lang ni siya. Sige! Iputok niyo! Boss, gagit ka! Usman! Putok! Ah! Pati! Wala kay kuno mo gingnan. Oy gichat man lang. Alam nga, nag-duty mo ka sa barbershop. May gani no kay niabot pa ko. Kay gula no, patay na pud siguro ka. Salamat.